Checkpoint dul. Bakit dul? Patay na nagdal. Dul. Ako na dul. Gamito na itong pinagbabawal na teknik mo ba? Okay. Para makalabang ta. Sir, ninawag sir. Hello, sir. Yes, sir. Naana meron dire, sir. Copy, sir. Pagsugod ng bidire. Corporal, alis ko na. Pagsugod na tayo. Roger. Para makalusot to. Gamit yung pinagbabawal na teknik. Right. Sama na. Oh, may hapon po, sir. Kung sabay ko na, anong iwan mo ng gigoroy? Mandar ni sir. Akong dalo lagi sa shop sir. Pandara ko, pandara. Hindi lagi sir. Dalo lagi na ako sa... Magaling kang kupal ka. We start sir. Kapag ko pa ng motora, pandara ko na eh. Iyon na yaw. Ako ko na ikon, be. Andar man lagi na lagi. Ano sa din na imo mga pinagpawal nga teknik, ha? Ikaw rin ako Facebook ko sir. Ako lang Ay, sus! Ayaw, pag kinanagot kay dapat magtatag motor, kumpleto kita. Kinana ba ro, once maksidente ka diya, magkasaka diya. Di mo dyan ko magpa-accidente sir. Ay, sus, ay nalang rason diya, impaw ng motora. Corporal, di kay bahala ni. Dapin to. Sige. Di kay bahala na, Corporal. Kapten natin yung motor. Oy, why helmet? Why license? Why registro? Sabi, Lagi sir. News lang. Nagdunan ako sir. Ko gadahon ko na mag-checkpoint ko sir. kaya kung saan akong ginay, ma-impound mo ng motor, wala kay license yan eh. Hindi na lang kung nagsuwan sir. Matang ko na sir. At ikaw na sir. So, pagtuon mo na ako. Madako ano mong dunol-dunol? Kasuhan di ka og bribery. Ay, taon sir. Ya, asam ko nakuha sir. Ato lang lukat ta sa police station. Sige sir. Tuong police station. Sige sir. Checkpoint. Kira na, laos ka. Matanti makatari ka. Checkpoint lagi na. Laos, kira na. Agig. Up. Checkpoint ni. Lugar. Lugar sa bus. Nag-uwin lagi. Agay! Sa man ni license. Wa gyud florum. Pisro. Wasat. Na, mo na kadaot lagi magdadag mga motor ba niya dili man kumpleto. Paita ron panahon na. O masay magdaham ko sir kung mag-checkpoint mo dire. Ay sus, dugay na ng rasuna. Di na maila ng mga rasuna. Tay. Baga sa motor, baga. Asa ba ingon day? Ato may sunahan. Sir. Magmanari mo? Ay, dili sir ay. Mo na kapaitin nyo. Naamoy kwarta pang tari, pero amoy kwarta papalit sa registro ug sa license. Lagi, Ya. sa mo sir nga. No helmet pa gid. Oh. Dapat mag-helmet yun mo, mag-drive og motor niya, kompleto mo. O kahibaw ko na sir, pero o sa may kahibaw kami duha nga mag-checkpoint mo dire. Ay sus, di na namoy rason niyo. Lugar ato mo to, lugar ng motor, corporal. Sige. Corporal, kay bahala ni. Lugar ng motor. Ay na, halika dire. Lugar ka to. Sa magsigig, agi-agi ning O, di may kahibaw, ano eh. Di magkumpleto. Sus. Why helmet? Why license? Why registro? Sa ba niwa? No, ang ano ninyo ha eh. Ay, kaning kuan lagi sir kanang kumpiyansa lagi kay may ba. Ya kaning inyong gi kuanan di sa ni highway. Ya timing gid nga nag-checkpoint mo dire, wa sa may kahibaw nga. Na di mo dire di ay. Agay! Ay mo na sir. Saman order magini sa itasan. Sa impawang gini yung motor. Agay! Mo ani sir. Kung mao mo gina inyo kuan sa motor, aw. Saan man? Atlan mo jud pe. Ikaw okay ra ka nga. Wa man mo. Sir.
Talo alam mi sir, mukha na lang manok. Sus, nanasad na. Di ko mo dawat lagi ana. Checkpoint mo sila dere oh. Kira eh. Litom ko. Lugar, checkpoint ni, checkpoint. Lugar, dire lang. Checkpoint ini sir. License, sir. Oh na sir. Bagas ang motor, sir. Ayun, license. Oh nga good sir. Karon po kabantay no checkpoint mo dere sir. Karon na po Sige. Restro. Distro una ah. Oh, sige, sir. Palihog lang, sir. Palihog lang, sir. Hindi ka gigan, sir. Ikan semua. Restro. Dito na sir ha. Unsa man eh? Vaccination card ni unsa? Dili sir. Distro sir. Distro. Muna ang yang CR. Oo, Sige sige, ni. luar. Ada. Sige, sir. Oh, okay na. Salamat kayo, sir. Oh, dito lang. Amping nga to, sir. Hinay lang sir ha. Hindi lang. Hinay juga nih kayak seperti batias dan. Sabat sir. Oh, sige, sir. Sige, sir. Patay na nagdal. Ako na dun. Gamito na itong pinagbabawal na teknik mo ba? Gigi. Aron makalabang ta. Gigi. Andam na dia. Lugar, sir. Checkpoint ni. Hapon na Oh, sir, mahapon. Ini tabo ni mo. Kano man imong lugar, sir, nung unsa man na? Sir, dato din na sa district ba? Atake sa iya sakit nga eclipse. Grabe kong sakita gud. Wa ba ka ni kakaog kay sila ka, sir? Wala kasi mula lagi na kay pag-adto ko sa ila ha. Nakita ko ni naging unaan. Sir. Uyan naman ana, sir. Murag atake naman ni. Sige, sir. Dito lang mo, sir. Sige sir. Sir, ang pizza. Oy, salamat Sir, salamat kayo, sige, sir. Salamat sir. Magaling kang kupal ka.